Dahil iba mukhang magsalita. O Diyos, kagamanan, simbahan ka, ubay na ubay ka, hangtod sa hangturan. Ikaw ang amayan na among pagalunan. Ikaw ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Wala na'y naiba among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Ikaw ang amayan na among pagalunan. Ikaw ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Wala na'y naibang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Kaya karon ang alaw, dapat ay kung pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Lugso sayang mo singgit o magugyaw, balaan lalay kung na Diyos. Karon ang alaw sa Diyos, karon ang alaw, dapat ay kung pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Bulokso mo sayaw, mo singgit o magugyaw, balaan gamhanan ng Diyos. Dahil kung ikaw, O Diyos, kalabing gamhanan, maghahalaya sa among pagsimba. O Diyos, lumay kausaban, sa kahangturan. Dahil kung ikaw, sa may katapusan. Ng alaw sa Diyos, karon ang alaw, dapat ay kung pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Bulokso mo sayaw, mo singgit o maghugyaw, balaan gamhanan ang Diyos. Dahil kung ikaw, O Diyos, kalabing gamhanan, patuloy kayat kahalaya kung magsimba. O Diyos, naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Dahil kung ikaw, sa may katapusan. Dahil kung ikaw, O Diyos, kalabing gamhanan, matuloy kayat kahalaya kung magsimba. O Diyos, kumay kausaban, hangtod sa kahangturan. Dahil kung ikaw, sa may katapusan. Dahil kung ikaw, O Diyos, kalabing gamhanan, matuloy ka sa aming pagsimba. O Diyos, naway kausaban, hangtod sa
Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Talagang kanino matahong nga kahapon, mga God. Hallelujah, walay sama kanino nga res, Lord. Ang angayan namang dahil ko, Lord God. Hallelujah, bisin kami, Lord God. Hindi tapos, Lord God. Hindi mong gidawat, Lord God. Hallelujah. Salamat, Lord God, sa iyong pagkamaayo, Lord God. Salamat sa iyong pagkabuutan, Lord God. Hallelujah, nagkapabiling ka, Ginoo, maayo na kita naman, Lord God. Salamat sa dako kayo nagugma, Lord God. Tayo mong gipakita, magika namo, Lord God. Hallelujah, wala di sama kanimo nga Dios. Nangayan namon dayon hari ka sa tanang hari. Dios ka sa tanang Dios. Hallelujah, pusa ang ngayon ka namon dayon, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Ang aming nais nalikhain mo, Diyos, para sa amin. Gustong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tumitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Sa mga usap ka, nung dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Nung dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tawag na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tumitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tawag na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tumitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Yes, God. Hallelujah.
Oh, hallelujah. Hallelujah. God, hallelujah. Hallelujah, God. Ay, hindi ka naman, Lord God. Kalamayan ka niining tanan, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ngayon ka mo dawat, Lord God, sa mga pagdaig, Lord God. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti, kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. God, hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah. God, tugubugimaya, Lord God. Ihalang mong Diyos kanimo, Lord God. Akong ginatugan ang tanan, Lord God. Pinaagin sa pangalan ng Jesus, ang buhay nga Diyos ug manluluwas. Amen. Hallelujah. Tawagan na itong mga palambangan at buhay nga Diyos.
Dalay ko ng buhi nga Dios maison. Amen. Isang mapagpalang, malulhatit, maulan na hapon, mga kapatid, ko kay Kristo. Mabuti bang Panginoon mo, kapatid? Sa lahat ng panahon. Amen. Mabuti ang Panginoon sa lahat ng panahon. Praise God. So, dalaygon gid atong buhi nga Dios nining matahom nga kahaponon. Bisag ulan, but dalaygon ang buhi nga Dios kay nagpadayon ta. Amen. Wala ta mahadlok na yan ang ulan. Praise God. So mga ison, nasayon naman gid mo sa akong bahay diriya. Nganong mi barok ko diriya, nganong mi tindog ko diriya. So isa nga na nagbuto-buto diya nga dughana. Amen. Kay katindugo na diriya. Praise God. Look. Among langit noon nga mahan, Diyos nga balaan. Pasayloa ako sa kanang kong nga sala sa pulong sa una ng tubuha. Ug mo akong takos ug angayan. Makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Amen. Atong kuan ba atong Bernes nagparehistro ko sa magprehistro ko tong motor na kong isang daan. Rick Wagis Diners. Sus kay siyong pangita atong emisyonunan. Katultol ko tagaw iskit atong sa kumpanya sa motor nga naatbang daw sa Petron niya. Inahinay ko pa daw sa misa. Kita mo tong tawo sa muling-lingi makadribay ko. Sa pangitaan mo ko ngita lagi atong emisyonanan katong ingon lagi katong naidula at bang sil. Tuntulan ta ka pero ihatod ko balik. Sige mag-istorya signot nagmotor ko. Wa katanaw nga pula man ay ako rin gapang minugog so subay gani kay way mga sakyanan nag-anak ba pula pa sa akong barugan so matay wa ko palit di sa inuugod sa atong buhay nga Dios matay patay nga patay nga ron ayo kay gilikano man gito ang uban ko speaker nahunugod nga may gani kay di sa ikan sa brisa Gensaw Center ug speaker way mga sakyanan ko kumatay sus basta buto-buto man dugan magumatay gasapan ko tong ang kasaw katong pagkumangkon mo daw siya pailam siya nga pagkumangkon na siya sa tagiya sa misa gasapan ko niya usa maka part nga hindi so mga nga kuha pa man to yung ko nalingan mo to sa akong istorya god ano ko ba nalingan akong istorya kay sing istorya git kasama na ko nga diri ba nga kanang dili nga ko sus paghangad ako na gusto nga ko kuy pula bitso ko matay ingon siya matay motor ba di ko na maristo ba kung gistingan nga ng resto ang boto di baka tumasangot lagi papackage mo na ako package na ko ba niya ang boto kay yun sa balikan na yun diri sa katong taga-emisyon na balikan na karong may pulis sa Alfonseco tingalan nga ako to dito makiyan ka pabayad ko sa bayolisyon ito nga ingon niya mga dako-dako na itong bayolisyon kripay ko tayo ko ano yun sikat juga na dyan kasi piyatan akong tao no kay di yun nga ako yun di yun kayo perfecto yun mga tao yun mao kila ko pero pasalamat ko sa atong buhay nga Dios kay wala pa jud ko pile diato pero pag gikan dinhi nakampong jud daan atong gabi na atong Huwebes gabi pero lain jud akong lawas ko landasay ko pag di ko katulog init akong lawas ko kay sa gini mo kung nakaw ko kaya sa gito mo na itong magsignos na ito sa kuwan tayo bago di pa jud ko patyanon kay patyanon ba ko wala na ako patay na tingali ko ron di pa jud katuwat ang atong Ginoo gyud kay basig na pay di kuan si Ginoo sa ko ba mao na anak Praise God. Salamat kayo sa mga Dani salamat kayo sa pahayag nga ni Kuya Brother Danny. Amen. Wapo kay pangalan no. Praise God. Nga makita gyud nato igsoon kung gitugot pa sa Ginoo to nga naay mga sakyanan klaro kayo sa matupad sa sulti sa tong igsoon wala na gid siya. Amen.
Muna mansuon nga ang Ginoo gyud nato buhi. Amen. O kanunay nga nagtanaw sa tuwa aron man panalipdan ta. Praise God, dalay ko ng buhi nga Dios sa kinabuhiya. God bless you more. And once isa pa gusto mo tindog dire sa tubangan. Praise God. So mga batanon, ang kusog sa iglesia nang lini magluya-luya. Maayo jud ang Ginoo sa mong kinabuhi. Bisag mga tiwala sa pagsulay. Itoon, grabe jud pagsulay ay usgutan jud ang pagsulay, grabe jud. Sulayan kung maayo sa kaaway, kung makalahutay pa jud ko sa panggulagad. Karon gani sunod adlaw murag dili na ko mo puyo kay tungod sa among sitwasyon sa mga pamilya dito nga wala na dyan nagkasinabot puyan na mo dito nga lote di rinda na ba bukasabot rimeta apit na maimbargo muna nga isod kayo magsigilag ko dito sa akong mag-uwang muna magpaubos na lang ko palayo sa kuan kay isod na kayo ug ato pang tubayan muna nga grabe dyan ang pagsulay kay padyo ko'y balay dyan niya kuan dyan ba suwayon dyan ka sa kaaway soon muna nag-ingon dyan sa 1 Pedro 5:8 nga pagpaigmat kamo kay ang inyong kaaway sama sa leon nga nagangulog muna nga grabe dyan ang imo dyan kanon maka una-una dyan ka kuan unsa naman eh grabe naman dyan ang atake ba ang suway sulayan dyan kag maayo kalisod pay kurinti tanan anatas ang kaglingon ba nga sa ako lang dili ko mo ako rang di ko guliyon akong saligan ang Dios ra jud eh magsaligta sa atong kaglingon di jud kuan wala imong saligan suon ini ako Dios ra jud ang makasulba sa atong kuan ada sa among pagpanarbaho yapon mga pagsulay suwayan ka dili ka pasimpahon og Domingo kay gusto sa management nga trabaho na lang ba wala dyan paway una nga dili dyan ta mag palinda sa kaaway kay kana iya kena yawa ng kuan muna kita naman una matay ka Adam dili dyan ta magpadala isaon kay ako na ako'y report sa management ngay hindi nga no lagi ng video kong trabaho Domingo pero ako dyan po nag-atubang so, di man tama ako na kay naman puta sa mga libor ibaw puta sa balaod nga kanang adlaw yung tigpahulay dili yun na pwede nila ilabag nga buhatan kag report na suspended so, wala yun na nagkasubay sa balaod muna karon atong aging adlaw atubang umi kaso wala yun nga atras sa management but pasabot tungod sa ilahang magbutbuot sila og dusog balaod nga wala nang sulod sa balaod sa Pilipinas ba muna nga maayo jud ang Ginoo kay katong nagtarong mutuk-an na jud ang tinuod kay kanang management patuyang naman na sila trabaho na nagit kuan ni Ginoo na pero ang para sa Ginoo nakalimot na muna nga ita dili jud ta makuan suon bisag mga unsa mga pagsulay padayon dito pangalagad kay muna itingon nga dinis kalibutan grabe yun ang pagsulay pero mula hotel lang ta dito sa langit wala na dito mga kaguol mga pagsulay kuha na ito lumong kalipay ang kanilang God, salamat kaya sa mga testimony. Alay kong God, ang buhay nga Diyos ang kinabuhi. Sa pala, Ikson. Ako na lang para makonta kayang oras.
dalaygon ang buhi gayud nga dalaygon gayud ang atong buhi nga Dios. Amen. So dili po na ako pagpasalamat dia sa atong buhi nga Dios noon kay unang-una still alive. Amen. Wala ko gibate sa akong panglawas. Ginoo gyud nagapamuhat sa kinabuhi kanunay umbisan pa sa mga buluhaton nga iyang gisangon sa kuha ma-virtual man o ma-online. Salamat kayo nga ang Ginoo gyud mo nagahatag og dungog ug kaalam ug kusog ug kadasig aron nga magpadayon sa buluhaton sama sa gingon ni kuya adagan yung pagsulay but mao lagi na kita isa Kristohanon mubati man tag pagsulay apan do naman tay Ginoo nga musapnay mo na padayon lang ta. Amen. Mo na salamat kay sa atong buhi nga Dios yung mga pulong nga kanunay naga paymangno nga ni kanako nga mapadayon lang kay hapit na mahuman ang dag-anan. So dalaygon ang buhi gayud nga Dios sa walay katapusan ug tanan dungog kay mayaan inabalik kana nako kaniya. So mato na ta sa salamat dayka sa mga kaigsunan nato nga barog diriya. Amen. Aron mo bungat og pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. We worship through testimony and thanksgiving. So let us proceed now. The center of this sa ato ang buluhaton walay lain kung dili ang pulong sa Dios. Amen. So igsoon maminaw ta. Amen. Atong isentro atong una-una labi na gyud atong kasing-kasing ug akong ihatag sa atong magawalin ining maulan nga hapon walay lain kung dili si Pastor Jeffrey Cañaris. Okay, maayong hapon sa tanan. Maayong hapon. Okay, so saka manindot nga kapunon kanato tungod kay ani amata bisan og ulan apan mianhita aron gayud nga ato ang lipayon ng atong buhi nga Dios. Amen. Ato sa pasidunggan dili lang kay para magkakita ay napunta niining adlaw o niining maurasa kundili para kita makigduyog diha sa pagdayeg kaniya. Amen. Dili lang kay inana nga mianhita aron nga magkakita ay ta kundi para nga mapasidunggan nato ang atong buhi nga Dios. May nagdamo na ba ang matang usa nga magapamatik sa pulong sa Ginoo? Salamat kaayo sa mga nagtestimonyo e nakahatag ka nato og paglig-on usab samtang kami nagapaminaw ganha kaninyo. Okay, sa mga palindog kita atong abrihan ang atong mga Biblia. Diya sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 12 ngadto sa 21. Mao kini ang atong mensahe karon kapunon. Marcos 14, versikulo 12 ngadto sa 21. Okay? Mao ni ang mensahe nga ato mabasa dinhi. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga mao'y ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang matinun-an ng utana kang Isus asa man kami di mo padtua aron anda mo namo ang panihapon. O gisugo ni Jesus ang duha kanila o giingnan, pangadto kamo sa syudad o matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang agtuan og igna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako. Diin ako makigsalon sa akong matinun-an sa panihapon,
sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya tutulan ka mo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton o inandam na dito andama ang tanan alang kanato og miadto ang mga tinun-an sa syudad og ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Dito giandam nila ang panihapon. Sa pakilom-kilom na miabot si Jesus uban sa 12 ka tinun-an. Samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga usa kaninyo ang nga nakigsalo kanako magbudhi kanako. Tungod diin nga subo ang mga tinun-an. O nangutana kaniya ang tag sa kanila, ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Jesus, ang nagtunlob sa panuban kanako niining panagsan. Anak sa tao mamatay gayud sumala sa gingon sa kasulatan, apan alawat ang tao nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala sa mataw. Magampo ta. Ginoong Dios, sa makausap pa, mapasalamaton kami nga kanimo. Kaya tungod o Dios, nagpabilin kami nga himsog ang among panglawas. Nining kahaponon o kami, itangaan pa nimo o gininhawa o kinabuhi o Dios. Araw nga kami makasimba panganha kanimo Lord. O gusto nimo o Dios nga adunay paglambo ang among pag-ila pagyud ganha kanimo Dios ug among paghigugma ganha kanimo. Aron Ginoo nga mahimo pagyud namo ang mga bulhaton nga imong gipahimo nimo gani kanamo. Nga wala namo mabuhat kani ato aron sa diin. Dili lang kay maangkon namo ang langit unya kundi ang mga purong-purong ang ganti unya diha sa langit among matagamtaman Ginoo. Wala nga mga lagad mi tinuoray nga na kanimo Lord og mubuhat diha sa imuhang mga gimbuhaton Ginoo. Ug salamat Lord sa mga pulong nga amo madungog karon, pulong kini nga magpahinumdum kanamo sa mong matagusa aron Ginoo nga kami maandam sa kanunay. Kaya tungod sa kami nga ang imong pagbalik o Dios sa duol na gyud kayo sumala sa imong giingon Ginoo. Salamat Lord sa imong pagpahimangno nga ni kanamo nini maurasa. Pabadayon ka magapamuhat sa umatang usa ka makasing-kasing bisan pa man niini nga panahon o niini kahaponon sa ulan nga kahaponon Ginoo. Dili kini nahimong babag o Dios bisanglit kami o God gipakamatyan manimo mo na kami o Dios maghago pud o magahin og panahon gyud gana kanimo Lord. Maayo man ang panahon o dili man maayo ang panahon. Salamat kay Lord sa imong pagabuhaton ini morasa. Dalaygon imong pangalan sa hulay katapusan kay mayaan ug kadungganan mga pagtuboy o mga pagpasalamat kanimo lang. Amen at amen. So makausap pa maayong hapon ka natong tanan. Muro nagpagabi no. Okay, ang tema din ato ang pag-isgutan karon. Ang tema nga ato pag-isgutan karon is may tungod sa ang plano sa Ginoo nakahanay. Amen. Or nakahanay ang plano sa Ginoo. Amen. Pag magisgot ganitag hanay o sa ganina unsa ang pulong nga hanay kanang maayo kaayo pagka hapsay, maayo kaayo nga pagka plano or pagkahimutang. Kasabtan na to, maayo kaayo pagka himutang hapsay ang plano sa Ginoo. Amen. Nakahanay walay nakababag or wala dyo'y titawagan ng kwan. Sa lain nga word nga nakababag. Walay lain nakababag or walay lain nga nakakanap bitong nakadistract. Kay sanglit ang tanan mabuhat man sa Dios. Amen. Tanan nga iyang gusto nga pagabuhaton mahitabo gyud na. Amen. Ug walay maka pangilabot or makababag ganha kaniya. Tingali ng uban makaingon ano man lagi
si Ginoong Hesus nga inyong giingon nga Ginoo, ngano namatay malagi sa kung nakaplano pa sa Dios ang tanan, unya gamhanan ng imong Dios, ngano namatay man si Ginoong Hesus. Mga pangutana kini sa mga tao nga wala nila masabti ang pulong o ang Biblia. Wala sila masayid nga katong kamatayon ni Ginoong Kristo usa kadto sa mga plano sa atong Ginoo. Amen. Ha? Usa sa mga plano sa atong Ginoo. Bisan namatay sa apanabanaw sa ikatulong adlaw o kadaugan kini aron nga makabaton kita og kaluwasan. Kaya mga tao manggod dining kalibutan o kalibutana, magisgot sila kadaugan o pagka-hapsay uhan ay kinahanglan dili jud ka maunsa, dili ka malugi. O inana ba no? Dili ka maunsa. Ha? Hapsay imong business o negosyo, kinahanglan dili ka malugi. Maayo ang imong paghimutang. Ha? Kinahanglan dili ka mamatay. Inana no? O naunsa man ang iyahang kuan? Kanang iyahang ang tagiyan na negosyo ha. Dili man maayo pagka-butang. Dili man hapsay tungod kay namatay man ang maong tagiya. Nana no? Ha? Inana. So madaot dayon ang plano, mausap ang plano kay tungod namatay man ang maong tagiya. Ha? Naman tingali mo puli mga anak or mga kaapuhan, kaprentihan, pero lahi na ang plano. Pero diya sa Dios, bisag namatay ang Ginoong Kristo, plano kadto sa Dios o napabilin ang plano sa Ginoo kaniadto pa hangtod sangtod. Amen. Usab ta nato. So mao ni ang atong tema karon, magisgot ta ang plano sa Dios nakahan-ay na. Amen. Atong mamatikdan karon diri sa ato ang gibasa nga matingala ka nga nasayod na si Ginoong Hesus unsay may tabo kaniya sa unahan. Ha? O gali bisag wala pa may tabo ang iyahang kamatayon ug mga pag-antos, nasayod na si Jesus Christ nga diha sa unahan adunay tawo nga naglukdo og banga nga tubig. Amen. Damiton sa Dios ba o Ginoo kanang tawhana para mogiya kanila ngadto sa balay. Ha? Mo na matingalat nagma-amaze ta. Amen. Pero naniya para dili ta maglibog, ay naghisgot man ta og plano sa Dios nakahan-ay na daw sa ato pa ang katuda ay naglansang ni Ginoong Hesus. Ang Dios di ay mooy nagplano ni adto nga mupatay pa, nagplano adto mga tawhana para mamatay ang iyang anak. Ang amahan ba o ang Ginoong Kristo ba ang nagplano nga madaot ang ilang kasing-kasing para kana si Jesus Christ malansang? Mao ba na? Ha? Ang Dios ba mo'y nagkontrol ni alang matawhana para mahimong dautan para malansang si Jesus Christ? Siguro may ngunta nga, ang Dios mo'y nagdaot sa ilahang mga kasing-kasing para mahimong silang dautan. Kaya kung dili sila mahimong dautan, dili malansang si Ginoong Hesus. Mali na. Amen. Ang plano sa Dios maayo. Amen. O dili para mahimo kang dautan. Amen. Inani ni nasayod na si Jesus Christ ug ang amahan ug ang Balang Espiritu unsay buhaton sa tao sa unahan. Nasayod ang Dios nga ang buktong anak si Jesus Christ ilang pantuson. Daw sa ato pa kay nasayod naman ang Dios kung say buhaton sa mga Pariseo kaniya, mga magtutudlo sa balaod etc. nga mga tao kaniadto. Ang Dios po nagplano para sa kayuhan. Amen. Ha? Amen. Ha? Wala nagpasabot nga gikontrol niya ang mga tao, mahimong daotan ang mga tao para malansang si Kristo. Kung dili kinaiya na sa tao, pagbuot na sa tao, dili na pagbuot sa Dios. Ha? Kaya ang Dios balaan. Wala kaniya ang kanabitang ikontrol ka para mahimong daotan. Ha? Plano sa tao na o kinaiya na sa tao. Pero kabaluman ang Dios kung mo buhato sa mga tao nga nasa anak niya, muna nagplano po siya para sa kayuhan. Amen. Nasabta na to ha? Ang plano sa Dios nakahan-ay na. Ha?
Muna ingon dira, all things work together for good. Ha? Verse 12, sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan, nga walay patubo ang adlaw nga mauyting ihaw sa mga kardero, nga ihalag sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus, asa man kami nimo paagtua aron andamo namo ang panihapon. So adunay may tabo nga panihapon. Ha? Muna nangutana ang iyang mga tinun-an kung asa sila paagtuon aron andamo nila ang panihapon. Ha? Apan nasayta nga si Jesus Christ lagi, nasayod na sa unahan. Muna ang tubag ni Jesus Christ niya, makini ang gitubag ni Jesus Christ, ma-amaze na makaigsunan. O gisugo ni Jesus ang duha kanila og gingnan. Pangadto kamo sa syudad, o matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya, ngadto sa balay nga iyang atuan, og inang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon hain ang kwarto alang kanako. Di na ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Wala pa ni mahitabo ha, pero nakita na ni Jesus Christ ka mahitabo ni. Nga adunay tao nga naglukdo og banga nga tubig. O kini nga tawhana maoy magiya nga na siya mga tinun-an. Amen. Para dalon din na sa balay o para andamon ang kwarto o ang dakong panihapon. Amen. Kasabta na to. Muna diya sa unahan, diya po sa itong kinabuhi, sa unahan sa tuang kinabuhi, wala ka masayad kung sa may tabo sa tuang. Muna kung adun naman ti mapagkinahanglan, kung kita nagadangop lamang nga na sa Ginoo, take note ha, kung natin mapagkinahanglan, problema, ang Diyos sa sayo di ana. Amen? Amen. Kinasayot na nga ang Diyos sa galanto kanunay nga ni kanato og ang iyang mga dalunggan wala niya gisapungan. Once kakita mo duol nga na kaniya, kinasayot naman siya sa itong pagkinahanglan, matingala lang taggalit nga sa unahan adunay gamiton ang Diyos na tao. Amen? Aron nga masupply ang imong mga pagkinahanglan. Amen? Nasabta na to, daghag pamaagi ang Dios para magiyahan ta o matabangan ta makaigsunan. Ha? Tanawa na good, diri sa mga panghitabo. Nahitabo gayud nga, ang tanan gisulti sa sa ilahang Ginoo sa atong Ginoo, nga na sa mga tinun-an, nahitabo gyud ni. Unya, muna nga, nakakaon jud sila og danihapon ni atong tungura. Tanawa ha? Basaw na to. Verse 16. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad og ilang nakit-an ang tanan, sumala gayud sa gingon ni Jesus. Dito giandam nila ang panihapon. Nakahanay na no. Amen. Nakahanay na. Ha? Wala sa pagkaon nga atong tungura. Apan ang Diyos nagamit og tao para manihapon sila. Amen. Nasabta na to. Muna dihapon sa to ang mga pagkinahanglan, dili ta kinahanglan nga masubraan og kaguol ba? Amen. Normal lang nga aduna tay kaguol aron nga moduol ta sa Ginoo. Amen, mo ampo. Kay kung wala tay kaguol, basig di na ta kaduol sa Ginoo. Kanang tao nga walay kaguol, kabalaka, kasi mo nang matawhan nga makita nato sa kadalanan, magsigira katawa. Wala naman yung problema. Kaya daot naman na ilang utok. Ha? Wala magina na problema nga na naunsa na ilang mga sinina. Pag-ilis-ilis. Ha? Kinadaot naman ang ilang utok. Apat kita kay normal pa ang ato ang utok, manamubati tagkaguol o kabalaka. Pero, dili tong kabalaka o kaguol nga nasubraan ra gyud. Apan ato naman tay kabalaka o kagulanan, diha ta dayon mo duol o musangpit sa tuang Ginoo. Amen. Kay siya muhan ay satanan. Kaya kayo niya tabangan ang tanan nga adunay pagkinahanglan.
basta aduna lay pagtuo nga na kaniya. Kani adto nasuplayan ang ilahang panihapon kay aduna gigamit nga Dios, ang Dios nga tao. Amen. Aw na to ha. O miadto matinun-an sa syudad ug ilang nakit-an ang tanan sumala sa gingon ni Jesus. Dito giandam nila ang panihapon. Og sa pagkilom-kilom na miabot sa Jesus uban sa napulog duha katinun-an. Samtang nangaon na sila ha. Ha, unsa ka ilang gikaon? Ha? Miingon si Jesus diri karon nato lahi na pud nga event nga iyahan na pud nga gi-predict unsay may tagusonahan. Human niya og predict sa katong tawo nga nagdala og banga nga tubig unya para maghiyak kini ngadto sa balay para masuplayan ang ilang panihapon. Mi-predict na po si Jesus Christ og laing prediction. Unsa man ang iyang gi-predict? Iwa pa niya diri sultihan ko kamo usa ka ninyo nga nakinsalo kanako magbudhi kanako. Oh? Magbudhi kanako. Ha? Naa si Judas ni atong kongora o wala nagpasabot nga pag-ingon ni Jesus Christ ni atong panahon nasubo si Judas kay giingnan magudriya tungod ni ini nangasubok ang mga tinun-an o dangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako pa kaha ang gipasabot nimo. Nag-inanay sila. Sa mangyug kaha ka na. Mitubag si Jesus ang nagtunlob sa pan uban kanako ni ining panaksan. O walay laing nagbuhat ini si Judas. Wala nagpasabot lagi nga sa riyang pag-ingon ng Jesus Christ ni ini nga ikaw Judas. Ngamoy nagbuhat ni ini nya maingon ni Judas. Pagabuang ba? Nang mabuhat mo ko na. Mana ba? Sige, mato na ko, dili na kumapil sa inyo ha. Mom din imong gusto di ay nga mahimo kong dautan. Dili inana. Kay tungod guys, so wala palang ganing nag-ingon ni Jesus Christ. Nagbudhi na si Judas kaniya. Basahon nato ang muatras ta dinaa sa verse 10. Awa ha, verse 10 ha. Verse 10. Unya si Judas Iscariote nga usap sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. O sa paganog nila ni ini nalipay sila nga misa at paghatag kaniyang salapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Amen. Dili pwede ingon ni Jesus Christ ni anang urasa o niya napad yun ang iyang giingnan niya wala pa nakahimo sa pagbudhi. Human na. Amen. Ha? Human na nangita lang higayon si Judas. Dili pwede nga wala pa lang nakaingon si Judas, wala pa lang nakahimo si Judas o ganang pagbudhi kunya maingon si Jesus Christ na anak, siyempre masubod yun. Amen. Alam naman mo ingon si Jesus Christ, ikaw na ba mukuan sa kuas unahan? Lain kayo no, nasubok ka. Ha? Dapat gani ingon na lang Jesus Christ, ayaw na buhata kay dili na mayo. Amen. Pero kanilagi si Judas materialistic kaayo. Ano materialistic man? Gikambyo niya si Jesus Christ sa bahandi. Nagsabot sila sa mga kaparian. O sige, tagaan ka mo kwarta. Ha? Na lang mi kung asa si Jesus Christ mag-atuan. Dito man na sa nag-aatuan sa Garden of Gethsemane, nag-aampo. Di ba? Tagaay ko kwarta ha, materialistic. Nabantay ta, kaya si materialistic ha. Amen? Si materialistic na ba? Ha? Muna yung mga sakit sa mga materialistic. Ha? Kaya kayo nilabiyaan ang katong tao nga maayo kayo para lang maangko nila ang ilang gusto o madato ba. Kaya nilabiyaan ang bulaton sa Ginoo basta makakwarta lang sila.
Amen. Ha? Diri ami musimba kay daghag kaon diri dira walay kaon diha. Ha? Diri ami musimba kay hapit ng Thanksgiving, di madugay pa. Nagdili maayo. Amen. Unsa man day ang atong gisimba pagkaon or kaon, di ba? Ginoo man. Amen. So dili maayo makaigsunan. Muna ingon diri ha. Ang anak sa tao mamatay gayud sumala sa gingon sa kasulatan. Apan ang alaot ang tao nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala sa matao. Kaya nga naman, si Judas, nataw sa, midako sa, unya miabot sa iyang una-una o kasing-kasing nga, ibudhi raday niya ang iyang magtutudlo o Ginoo. Maura day ang iyang purpose nga nabuhi sa nining kalibutan na. Nagpadaog siya sa iyahang kagustuhan. Dapat galing sa pag-ingon ni Jesus Christ niini, kaya nakasabot man siya kaysa ipasabot ni Jesus Christ, na siya di ay ang magbudhi, kaya nagbudhi na mangyud siya, kaya nakisabot na siya sa mga pari, dapat unta mo, anak bitaw, maulaw siya, o mga isang pasaylo sa Ginoo. Pero ang gibuhat ni Judas, nilakaw siya. Kung basahon nato sa laing nga mga gospel, nilakaw siya. Miadto dito nakigsabot sa mga pari. Na noon. Nakasala noon sa samot. Dapat, kung girebuke ka sa Ginoo, dapat mangayo kag pasaylo. Kung gibadlo ka sa Ginoo, gipahinumduman ka, gikinahanglan mangayo kag pasaylo. Pero kabalo na mong po si Jesus Christ, na kinikasing-kasing ni Judas, dili jud mangayo pasaylo, milakaw jud sa gahi jud kaayo. Amen. Ako baliko na wala gikontrol si Judas sa Dios para mahimong dautan, para lang mapulpil ang or matuman ba ang kasulatan. Kung dili kabalo na ang Dios, unsay may tabo sa unahan. Amen. So ako ang tema mga kaigsunan, nagisguta may tungod sa ang plano sa Dios nakahanay ng daan. Magisgot ang nakahanay kaayuhan ni nga ni kanato mga kaigsunan. Amen. Maayo ba ang plano sa Ginoo? Maayo ba? Ma-appreciate ba nato ang plano sa Ginoo? Siyempre, ma-appreciate yun nato mga kaigsunan. Kung ikaw adunay pag-appreciate nga na sa iyang mga plano, siyempre magpasalamat po ka nga na kaniya. Kaya pinaagi diha sa iyong mga kamatayon, mga pag-antos, na apil ikaw sa maong kaluwasan. Amen. Wala ka diha karon naglingkod, migahin og panahon, bisag ulan man, kung wala ka giluwas sa Ginoo. Amen. Dili ka mugahin og oras sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Siguro makaingon ka ning ining oras kung wala ka sa Ginoo, pagkalani itulog karon. Magpukot, apol, ako pa tingali, mga pikoy. Wala meron mga pikoy. Ulan-ulan. At hindi kayo ulan-ulan, ulan yun. Amen? Pero kita, ani ata, aron nga, mamati sa pulong sa atong Ginoo. Kining ulan, usapon sa mga plano sa Ginoo. Amen? Nganong adunay ulan? Kay para ang mga tanom mabugnawan. Amen? Kasabtan na to. Aron ang mga tanom, nindot ang ilang pamulak. Kaya kung sige nag-init mga laya ang mga tanom, mga kaigsunan. Muna importante kayo ang tubig. Labi na din na sa mga kaumahan, kahumayan. Muna, bisag inani man ang mga itabo, nakulan man sa itong panimbahon, bisag nag-amputa, permitting Lord, maayo unta ang among panahon sa mga panimbahon. Pero kanong gitugutan man yung ulan, Ginoo, aris-aris baka Lord, ina ko mga lagay si Moa. Tinood, matingal itong ateis, kung wala yung Diyos.
Mana din ka, magduwa-duwa din ka. Duwa-duwa din ka. Ito ba kung Ginoo sa pili man tingali no? Na nakoy pagduwa-duwa ba? Two-sided na ka. Nabahi na ang imuhang pagtuo. Ha? Naabay Diyos o wala? Maglibog ka. Kaya nagtatanaw po kag Matiyes, mga pagtulod na nila nga mauni dili lagi na muto dili lagi na tinuod ka dunay Dios mana din sila kung dili ta ka mao mo sabot sa plano sa Dios murang magduha-duha jud ta dapat kung nag-ampo mata nga maayo atong panahon Onya, pag-abot sa Domingo, ning ulan, doa ko na ito na, kung nakabalong sa plano sa Dios, kay dili lang kay kita ang iyahang ginalantaw, ang uban ko diyapong ginalantaw. Amen? Alangan man, nag-ampo ta, bigilak ni mo, disipon na kag maayo, gawas-gawas na mo sipon, luha. Lord, maayong panahon dyan among gipangayo. Alangan man, tubago na sa Dios, magulan diya sa kilid, kita rin walay ng ulan. Amen. Muna nga, ang Dios lamang gayoy nasayod sa tanan. Kung sama po ini, ginatestingan ta. Ginatestingan ang atong pagtuo kung kita musimba ba nga na kaniya bisa pa man sa panahon sa sama ni ini. Amen. Kaya basig kaganiha ba? Ang uban, ingon na mo atras. Di ko musimba kay mura kaulan nun man. Wala ka. Pildi ka. Amen. Isulayan ka sa Ginoo. Auban, aksyon lang kay kulan. Di ko mo akto kay basi kalindurahon ko. Oy. Yawa kabalo. Ang imuha ka lang. Ikalindura na pag-ayo. Amen. O na kinahanglan ni upulong sa Ginoo. Amen. Mas care pa ka sa imong panglawas kaysa imong kalag. Amen. Bahalag magkasakit ang imong lawas, basta ang imong kalag, himsog. Amen. Kaya daghang mga tao karon himsog tan-ahon sa ilang panglawas, kay kompleto vitamina, pero ang ilang kalag di ay masakiton kaayo, mga kaigsunan. Mula gikinahanglan, atong lantawon kanunay. Kung pagayinumduman nga ang plano sa Dios, maayo kaayo mga kaigsunan. Ano makainguman nga maayo kayo ang plano sa Dios? Kay tungod kay bisan ang iyang kaugalingon gihalad niya para lang kanimo kanako ug kanatong tanan. Nakaplano na kining tanan ug nakahanay para lang sa atong kaluwasan mga kaigsunan. Amen. Wala nga kusog kay ulan apan salamat sa Ginoo. Kaya kita nakalingkod pa diha Amen? Di ba? So, nakalingkod gahapon ta, buwat na ulanan. Okay, so, puna dalaygon ang Dios sa walay katapusan o mapasalamaton kay tadiha sa iyang mga mensahe nga iyang ipahinumdum kanato. O sa kamisahe nga nagpalikon kanato nagpahinumdum na kumudulat ta sa Ginoo, dili og dili gyud ta niya pasagdan o taligdan. Tabangan jud ta niya makaigsunan. Ang Dios mogamit og mga tao para lang masuplayan ang tanang pagkinahanglan. Amen. Insa man to naputlan og kuryente, abot ang panahon nga magkakuryente ra gihapon mo. Amen. Amen. Isa tayo wala pa'y balay. Makabalay ra gihapon mo. Amen. Salig lang yun sa Ginoo o ayaw pag-akla sa pag-alagad sa iya because God is in control. Amen. Amen. Nasabta na ito mga kaigsunan. Magatindo kita. Samtang kita magduko, mag-ampot ang mga kaigsunan.
Ginoong Dios nga labing gamahanan. Salamat Lord sa mga mensahe nga puno og mga pahimangno nga ni kanamo. Amo ang nadungog o Dios. Ang mensahe o Dios nga imong ipaabot nga ni kanamo nga ikaw gamahanan kayo o kontrolado nimo ang tanan Ginoo. Kung kaniadto na kinahanglan mo og pagkaon Ginoo para manihapon. Kapag lagi kay ikaw gamahanan man o Dios, nagamit ka og tao para ikaw o ang iyong matulunan makakaon sa buong panihapon. Diyan mo makita o Dios gagamahanan ka. Wala diha usab sa matagusan mo ka mga kaugalingon, dili dami angay mabalaka o sa may mga pagsulay, mga kakulangon nga naginahanglan miniining mga butanga o pagkaon ba Ginoo. Among giduhol kining tanan nga nakanimo kay ikaw adunay pagabuhaton daw niya. Inasaypin o Dios kay ikaw andam yun sa pagtabang nga ni kanamo. Nakahanay na po ang imong plano o Dios from beginning to ending. O walay makailabot ka na kanimo. O wala usay makababag ka na kanimo. O kung kay wala may makababag ka na kanimo Ginoo, ngaripot ka na kanamo Dios walay makahilabot ka ni kanamo. Muna gingon ni Pablo din sa Roma Kapitulo 8, versikulo 31, undaping ka nato ang Dios kinsay makigbatok ka nato. So wala di makigbatok nga ni kanamo Ginoo. Kung kami magpapilin lamang ang matinuohon na nakalimo. Lord, salamat sa mga pulong. Amo na dugong nini maurasa. Bisan pa man sa kusog kaay nga ulan, bugdang nga panahon apan Ginoo. Ginawat namo kini og mapasalamaton gahapon kami nga nakalimo. Bisanglit ang tanan at na may katiyuan Ginoo. Thank you so much Lord sa imong pagabuhaton pagyud nimo sa mong kinabuhi. Dalaygon imong pangalan sa ulit katapusan. Tanang kay mayaan kadungganan o Dios na lamang kanimo kinusus ang tanan. Ang tanan mag-ingon og amen. Amen. Son, hallelujah. Masig ka pa rin na panalingyan sa pulong sa Diyos. Amen, hallelujah. So, kumpay noon pagkuha ko itong natay sa nupiring dyan sa Ginoo. So, kung kita mag-nakap maghal daw sila kuhan awit ng kabataan.
God, hallelujah. Salamat no sa mga kabataan. Lalo ko sa mga pag-ampot ito na pang-ipiring sa Ginoo. Kami ipataas ng mga kamot. Hallelujah. Ginoo Diyos, nga labing namanan ni God, Lord. Salamat kayo God. Salamat patamayo sa mga pagkakasalamat. Kasi pa man, Lord, sa salikaano na bahin o Diyos ng ikaw. Ang Diyos na tayod sa masalan Ginoo na gukuhaanin ng isang pinataan o Diyos. Salamat o God na ikaw o Diyos. Lord, mag-tagpo lang sa maghatag maayong paglawas kanunay. Gusto na mga trabaho o Diyos, mga negosyo Ginoo. Kanang buhat sa mga kamot o God. Ikaw o Diyos, mga panalangin o Diyos. Salamat Lord sa inyong pagkamaayo. Salamat sa inyong pagpanalangin na ikanamo Lord na daw sama sa ulan o Diyos na imong ibuo-buo na ikanamo o God. Talagang ka o Diyos sa palikatapusan. Parang himaya mo pagpasalamat kanimo lamang ng pagkakapal sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so sa itong mga announcement na ito, ito ang prayer meeting diri ang Wednesday, alas 7 hapon, no? So, diri ata, magkinabangay sa mga pag-ampo o niya Domingo, alas 3 hapon ang panibaho na ito diri. And sa mga mother, happy Mother's Day. Happy Valentine's Day. Happy Mother's Day. Okay? Siguro mga next Sunday, muna ako ang i-word, no? Kaya mga about sa mother, no? Kasi mga next. Kay May, this month of May, man daw, Mother's Day man daw. So, hindi na sila magbuot sa Sunday, okay? So, maula na ito mga pahinumdom, matutos pagkapos. Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panimbangon. Amen. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Samtang atong pag-awiton, alan kanimo ang himaya o Dios. Hallelujah. Ang alam kanimo ang himaya. Alam kanimo ang pagdaing. Kanimo ang puso, alam kanimo ang dugo. Sa makausapang alam kanimo ang himaya. Alam kanimo ang pagdaing. Gikan kanimo alang kanimo ang dumog. O Diyos, ikaw, o Diyos, ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag at law sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw manang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw, o Diyos, ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag at law sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw manang tinubdaning tanan. Kay ikaw manang tinubdaning tanan. Kay ikaw manang tinubdaning tanan. Yes, hallelujah. Kanimo nga banaan nga Diyos, dalaygon ka, ni ining takna ni kapulong.
Ginoo, salamat Ginoo. Ining mga pulong karon nga among nabati. Nalainid sab kami nga nagpaminaw Ginoo nga kini sinyo kini Ginoo nga kini dili lumalabay tawang nga Ginoo. Kung amo pining magkinabuhi hindi na butog lang ka paminaw Ginoo. Salamat Ginoo. Sama bisag kay wala sa ulan Ginoo kami nakapadayon among pagpanimba Ginoo. Dili baba Ginoo kami nanapusog Ginoo. Samtang kami Ginoo nagkapag mauli sa tagkakatan mo kapamimanay. Ipi kami Ginoo sa mong panimalay. Ining tanan Ginoo isali mo namin amin. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Amen. God bless everyone. See you next Sunday.